Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Manguripnu Allah. Manguripnu Allah. Allah yundana yang kutu waqab pemangniatan nurun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dita no mabubulag si kulimu yan. Emanan yan na pagarapan tanu ku Allah adid na saprak matabu. Abatano mabubulag kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni isa sikreto ad yang kakatatagusan kaya dunia kuki papantagan tanu si kutuhan tanu Rabbul Alamin. Ubatan niyan kalimuan dita no mabulag kulimu yan. Kuya manon yan na soldo mau basalungan gusto mabubasagoi sa apiaso isa kanapas udi na apiaso saprak mata na dita no mabulag kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Iman to mangurip no Allah na ayaw po magusayin tanong na sumipantag ko ayaw manan yan na katumani sa pasadsi ko Allah. Sabab sa madakal ko mga urip no Allah adin yan tumanan sa pasadsi Allah. Manan yan na inipramis yang ko Allah apanabnabnar magamal na dabu pa namar magamal beren miya namar beradusa mi pramisi ko Allah au makatamu ka kunap na haji ako na piyakatamu ko bu Allah na dabu pa na haji nanto na ikurian ro kapag manggulaw sa Allah na dadas niya ng kutatamu ipnay haji ka adang apnay hajiin ay niyarang kasi ko kapnay haji piti baba ka adyang kutung dang kawan katumanipas sa pasad si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So yaman ini na ikadwa na ini promise ka ko Allah umakabugar ka na simbaan ka so Allah sa mabugra simba. Naurian yan namya kabugar kabu nadang kabu simba so Allah bang kadun ayamanan yan na inumanan so mga kadustaan ka. So miya kadakdak ladataray natigiyan na makatamu ka kung napendiya ka tako dabundiya ka sesad ka ko dabu sesad ka o di natigiyan o makaapas ako mag-eskwela na pumuwas ako sa Talugawi o di na pagamalan ako ng tahajud ako. So lang-ulangan kapas na na ibagay tanong ko Allah na panamanamaran tanong mito na itanong no paro nakasubraan tanong. Anyang ko to kapas na na ibagay tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mangurip no Allah yang kalala tuma diyang ko tamiyang gulaw la ami aloy si sa Quran at tutulan si ko mga tao sa ayla diyang ko ta mga tao nagito sa pembetuan sa ashabu sabt ayamanan yan na mga tao ko along na sabto mga tao to ang kuta mga tao mga peduto ko pagtaw Musa alaihi salam asisiran kibabaling sa kilidaragat na yung mga kauyagan niran na kapanginsada na diyang ko to tipangan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala tipangan yan siran sang ko to kapapaginatawiran to sa ay nitapang yang kiran na pituro yan si Musa alaihi salam adiyang ko ta mga tao na kuwasiran sa salungan isimba iran ko Allah apalad ng simba. So ayam ya pili o
O Musa, ini Musa yang kiran na alungan Sabto. Mana niya nagiralungan na Sabto, na dito nakapaning kawiyagan, kapalaid no to simbasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na miya gawin na yung siran roodin. Na inipunro, na guminaksiran din na basta Sabto na dito nakapaning kawiyagan, na palaid mga swaswat si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ugid na kagiad na dalam ro Allah tapang na si ko miyang gulaw la igiram yaw maswalong na Sabto na pagampir sa mga seda si sa kaludan na langon ang mga layarga seda, mga pipi para sa seda, mga kababantugan ng mga seda na pagampir siran igiralong na Sabto na minik sa kirano to piyaka mamasaw to makapupuno to sang kutu takdir wallah subhanahu wa ta'ala na may kumiyaw maso alungan na ahad na miyada susda Sabto na miyakaw maso mga sada ipun ka ko ahad na taman ko jumat na did na sada apakataling uma sang utawras na ilahin tanong to na miyaswa iran niya talosiran lumpok. Pag mayroon naso sa lumpok kiran, natigiran na sumurong tanong sa hikma, sumurong tanong at tigiran man na sa pamikiran. Pag sabab sa das-das nga na magawi, nataan tanong sa mga pukot tanong, igiralungan at jumat, na Sabto, na simbuan tanong sa Allah, okay, na ahad, na buatan tanong sa mga pukot tanong. So sa manuto, namiya tayo nun so ikatlo bugikiran. Ayuti pulaw laan niran. Tuyon sira na jumat, na may kuwahad na wira bubuata sa mga puktiran. Diyang kuto, kita niran na ay pumbututan roo na kasurong sa limpangan. Ay manan yan nasirungan niran sa limpangan sa Tuhan niran na Rabbul Alamin. Nagususugu Allah aso Musa alayhi salam. Ikadoy pembuturo na kandunsiyan. Ay manan yan na so pipa pasadaan na dididalman niran sa kapamrak. O di nakatriador o basa tanro na sangkaya bugo basa. Sa oras ito na adnay kadwalumpok kiran ang mga tao asumyapar at ikiran na pang ninamerkano agnakan niyo ang kay akapatunan niyo kupok tiyo as Sabto Jumat at buot niyo igiralungan ahad sebab sagi na kasabapan na isa ka tiyubo arkatan wallah. Ino sa iran sa kuta mga tao, ang kuto akarataw ang kuto agalabok, ayap surungan ka sa kadunsiyan na sa Allah. Dasiran din ka sa pare. Nadyang kutap siya par, na deden mambu, ayamanan yan na dasiran din genak sa siya pariran. Ana marati akiran sada na pesepar siran din, way na dasiran din makarn. Ikatlo, sangkuta mag-iingat a grupo na daalabuti ang sangkuta maulaula. Ayamanan yan na ibubata diran sa diyang kuto galabok na dabayranon kilabutan. Mangin sida siran sadi beradu sa siran sadi apa yang tunai siwairan na mimbang buta siran dan yuto italo ka grupo sang kota ingod ugay maurip no Allah kasi koreano to na miya katamo kang kota mga tao absurong sa limpangan miya katamo siran miya kala sa mga pantiariran so mga daganganiran so makapipiya-piya ginawairan
Sebab sa daw to sa kumbusiran pangin seda malap ka kuwira na seda. Mahurip no Allah, niya kataling umasungo sa alaihi salam, na inamadan yan siran antunay masusuaw kapasadan. Natigiran namin na yung dinuto, upun sapto na din nagalabok, arwar sa diya medikaswaswa tako Allah. Okay, nakatawan wallah. So, mga sekreto iran. Na gusto mo sa alaihi salam, na di sila ni makambiter ay gusto Allah sa dad na ba siripiti. Dan ba diya barail. So, katawan ito umusa lang utam yung gulaw lang. Niya kataling umasuti bo Allah, si ko mga tao, absurungan niran sa limpangan sa Allah. Yenan, miya aloy si sa Quran, agyang kutong akaturu Allah suratul Baqarah ayat 65. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad 'alimtumul ladzina tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Saben-sabenar akiato ko anyo sa mga tao pimbaradusan niran so Allah. Apadr kanu manan yan nag-iiso mga Yahud, mga Bani Israel. Saben-sabenar, akiatukuan nyo sa mga tao, apindun siya na niran sa Allah. Manan yan, nadairan tumani sa Allah, mimbabarado sa siran, kipantag si ko gohi asapto, fakul na lahom, napitiru amikira na tigu Allah. Kuno kiradatan khasiin, ang babaloy ka no, ang mga amo, akipa kadadapanas. Mahurip no Allah, sisang ko tayo kaya tiro no Allah sa babaloy sira ng mga amo. Nagagawi buto, namin babaloy sira ng mga amo. Nasukyas bang walungan, namililiw sirang ko mga walayran, na lisiran makapsisi na buta, kami ada subasairan, kami boleh abasa mga amo. Lisiran makapkikilalay, kami baloy sa mga parasiran, ang mga para sa mga amo. Nadisiran na makaptatanduay, kami baloy sa mga lawasiran, alawas sa mga amo, kipagi kugsiran. Kaya nga tataguan siran sa mga ikog. So sa manuto, na diyang ko tayo ingad na miyatlo siran, miyadwa siran lumpok. So taro lumpok, sang ko tayo ingad na imanto na sukya pakatanaw tiyo ba wala na miyadwa siran. Yung kuta mga tao, sumirong sa limpangan, namimbulid na mga amo. Na mga laki na needed, na mimbulwi siran mga amo, na mga ito kira needed, na mimbulwi siran ang mga bubuy. Duty miya swairan. Mga amo, ako mga bubuy, apimbulwi niran. Na ikadwa amimbulwi ang mga amo, ako mga bubuy, na mimbangal buta. So may mga labuta, din nalabutian sa diyang kutong amaw ulawla. Sa di kang beradu sa diyang kuta mga pdiran ko kapag ingad. So may mga labuta mga tao, na palesiran may boleh mampu mga amo. Ako mga baboy. Okay, na pesugo sa mapi, ako pesepar sa marata. Peseparan niran na diyang kuta mga tao sang kutong akia surong iran sa limpangan kutuhan niran nasiran ni dembaloy mga amo nagudembaloy mga baboy sa dedun maalin so kababaloy ng mga manusia sa giyang kuto piyakada ito Allah Ta'ala salaslayan tanda sa kapkabubayan yan sikiran ko kapus pariran sa marata na gusto kapsugiran sa mapia. Giyanan mangurip no Allah imyang gulawla si kumyang una mga masa kumasaw na bitan wa Musa alayhi salam minidakat sa Quran kambalwi na tuma sa isang kaya mga umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uba kano dindurat si ko Allah kumang kapasadan ipamagay niyo ron. Ikadua na uban niyo pasurungi sa akal sa Allah. Adinibuk ka akal kakatatangkalantan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ika pa kayo batan pasurungi sa limpangan sa Allah. Dinokit sa batan ron makato. Kaso Allah na manan niya nakatatangkalantan yan.
So Allah subhanahu wa ta'ala na may paparian. So katiuban yan rakatanong, apianda niyan pakapuna. Siko kawanan, siko diwang, siko unan, siko kapuruan na gusto oriyan tanong, na gusto kababaan tanong, na niya kalabulubud ko Allah ta'ala kapakatana ang kutu amurala na gusto tiubaw Allah, na gusto siksa Allah ta'ala siko uripan siksaan yan. Kumanin tanong ko Allah, mga urip no Allah, malami ako tanong sa naguna, sa isang kananatuma, api ano tultanong sa silam na kanulangon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.